Igsuon na kasinati ka ba og mga pagpanton sa kinabuhi, pagbadlong sa kinabuhi nining kalibutana? Mao kanay atong pagahisgutan karon. Atong basahon diri sa Panultihon 3, bersikulo 11 hangtod sa 12. Nag-ingon diri: Anak, kung pantunon ka sa Ginoo, hatagi kinig igong kabug-aton ug ayaw wad-a ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Kay badlungon sa Ginoo kadtong iyang gimahal, sama nga badlungon sa amahan ang iyang anak nga iyang gipasigarbo. Mao na igsuon nga sa atong pagkinabuhi nining kalibutana naay panahon nga badlungon kita sa Ginoo. Ang Ginoo mangita og paagi aron kita badlungon. Tungod kay kita nga manghamtong kung badlungon kita, musukol naman ta. Masuko naman ta kung badlungon kita. Kung badlungon kita sa tong ginikanan, kung dagko na ta, masuko na ta. Tugod kay para nato sakto ang atong gibuhat apan igsoon para sa Ginoo, sayop kana. Maong ang Ginoo mangita siya paagi aron kita badlungon. Mogamit siya og tao aron pagbadlong sa tua. Mogamit siya og tao aron pag-usob sa tua. Mogamit siya og tao aron makarealize kita sa atong mga sala. Apan igsuon kung moabot kana sa atong kinabuhi, kung maka-experience kita ni ana nga mga pagbadlong, igsoon ingon si Lord, ayaw wad-a ang imong kadasig. Tungod kay iya lang kana nga paagi aron pagbadlong ug pag-usab sa atong kinabuhi. Tungod kay gusto ni Lord nga mahimo kitang matarong ug magsubay kita sa dalan nga iyang gusto nga pasubayan kanato. Gusto ni Lord nga mahimo kitang matarong sa atong kinabuhi, nga magsunod kita sa kabubuton sa Ginoo igsoon. Tungod kay ingon siya igsoon nga badlungon sa Ginoo ang iyang gimahal. Igsoon kung badlungon ka sa Ginoo, concern ang Ginoo kanimo. Kung badlungon ka sa Ginoo, gimahal ka sa Ginoo. Tungod kay dili gusto ang Ginoo nga musubay ka sa laing agianan, kun dili ang gusto ni Lord nga musubay ka sa iyang agianan. Tungod kay kung badlungon ka sa Ginoo igsoon, giisip ka niya nga iya kang tinuod nga anak. Tungod kay sa kalibutan, kung ang atong mga anak makasala, ato kining badlungon, ato kining pantunon. Maong sa tanang mga anak diha, kung badlungon kamo sa inyong ginikanan, kung pantunon kamo sa inyong ginikanan, ayaw kini tagay og laing pagsabot, ug ayaw kamo kaguol og kasuko sa inyong ginikanan. Tungod kay ang ilang pagbadlong kaninyo para lang kana sa inyong kaayuhan, aron paghimo nga matarong kaninyo. Tungod kay gimahal kamo sa inyong ginikanan, ug giisip kamo nga tinuod nga ilang mga anak, maong badlungon kamo sa inyong ginikanan, aron dili kamo musubay sa dalan nga dili gusto sa Ginoo nga pasubayan kaninyo. Hebreo 12 bersikulo 6 hangtod sa 7. Nag-ingon diri, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma o kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Lahutay sa inyong giantos, ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may mga anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Mao na igsuon nga disiplinahon gid ta sa Ginoo kung makabuhat kita og dili maayo ning kalibutana. Tungod kay gihigugma kita sa Dios. Maong naay mga panahon nga makasala kita, disiplinahon gyud kita sa Ginoo. Mong ingon si Lord nga lahutay kung disiplinahon ka sa Ginoo. Ayaw ka luya, ayaw ka guol, ayaw ka discourage, kung dili isalig og giampo sa Ginoo ang tanan. Tungod kay gusto ni Lord nga himuon kita nga matarong. Igsoon timan ikini nga walay anak sa Dios nga dili niya disiplinahon. Tungod kay gusto ni Lord nga mahimo kitang matarong. Ug sa mga kabataan diha nga disiplinahon sa ilang ginikanan, ayaw wad-a ang inyong kadasig. Ug ayaw kamo kaluya, ayaw kamo kaguol kung disiplinahon kamo sa inyong ginikanan. Tungod kay ang pagdisiplina mao kana ang pagtudlo kaninyo sa matarong nga pagkinabuhi nining kalibutana. Mao na igsuon nga dili sayop kung ato ang pantunon ang atong mga anak. Dili sayop kung atong bunalan sila, pero dili tong bunal nga makadaot na sa ilaha. Kung dili kadto lamang bunal nga makarealize sila sa ilang mga sala. Tungod kay ang balaod sa gobyerno, bawal na bunalan ang bata. Pero ang dili pagbadlong sa bata, usa ka na pagtudlo kanila or pag-tolerate sa ilaha sa pagbuhat kanila og dili maayo.
Tungod kay dili naman sila pantunon ug dili naman sila i-correct. Pero kung concerned ka sa imong mga anak igsoon, imo ka ng pantunon. Tungod kay ang pagpanton usa ka na sa paghimo nga matarong sa imong mga anak. Tungod kay nag-ingon si Lord nga kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga iyang mga anak o mga anak kamo sa gawas. Mao na igsuon kung tinuod nato sila nga mga anak, kung concern kita sa atong mga anak, ato silang pantunon ug ato silang badlongon aron mahimo sila nga matarong. O kita usab nga mga hamtong, kung badlongon kita sa Ginoo, kung kastiguhon kita sa Ginoo sa atong mga kalapasan nga nabuhat nining kalibutan, dili gyud nato wad-on ang kadasig tungod kay badlongon gid kita sa Ginoo, tungod kay iya kitang tinuod nga mga anak. Maong igsuon, maminaw kita sa disiplina sa Ginoo, maminaw kita sa mga pagpanton sa Ginoo, tungod kay mao kini magtudlo o paghimo kanato nga matarong sa atong pagkinabuhi nining kalibutan. Amen igsuon. God bless sa tanan.